Kun ako ang kasultihon, dalit sa RMN. Diha sa tiyang bisita diri sa Tudong Surya. Okay nga to sa ni Dindo Monleon diha sa Lapu-Lapu. Ano? Lapu-Lapu ba sa Tudong Dindo Monleon. Then marag na kay napitas ko ano magpuyo tingali sa Ming Danilia. O mo ko ni bawan. Sige may papaminaw din ha. Dindo Monleon. Okay. Pero sa tampo ka tungatagan og pagtagad. Pinadagan ni sa kaasawa nga magkago lang sa ngan nga ni Lita. Bugat-bugat kining kahasol nga akong gipas-an karon. Bahining akong bana nga murag babay ug batasan, tagaw-tawan, nga mireklamo ng among mga silingan. Grabe sad ka siluso ning bana nako. Siluso ba nga wa sa lugar? Hangtod nga magsininggitay na lang hinuon mi, muramig mga bungol. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Naa na ba karon sa men's baya? Kuyawan ko da. Nalangay manggod ko. Kuyoro ba kining bana na kong pasuko? Maukay ko dasag mo mga silingan. Ang mga mata sa mga silingan ay niagid tutok na ako. Ito'y hakaw ang mga liog. Pwerte ba yung to'y hakaw? Murag langgam nga tingkarol. Twe! Hoy! Lita! Kadiyot sa godona! Ay, Prising, nagdali ko. Balik lang ko. Kadiyot lang! Kerpusa, biya ni mo. Buraman kag... Uy! Ha? O kung sa Prising, ha? Kadiyot lang! Magsulti una ta! Kadiyot ta! Nga no ba, Prising? Uy, unsa ba na, ha? Oy, kamo ba? Og sa imong bana. Sa tunganan ng bana ni mo? Hamin. O hamin di ay? Kalimutan ko na. Tiguang naman. Sa tiguang. Di ka mo angkon nga tiguang na ka? Senior naman gani ka. Unsay senior, ha? Unsay senior? Kita man kusing sa diyang may palit kag tambal. Nangisog yun kas discount kay senior ka na. Oh, lagi. Senior bitaw. Pero sexy. Dili pares limong tamsi. Unsa tamsi? Tambok nga sexy. Ay, unsa bugi imong tuyo nako oy Prising nagdali in taong ko. Ay, di ay nagdali ka ba sa Gerger? Kastos ay. Ikaw urus ka. Sad, sad, oh. Prising. Oh. Hana bayag ko mo ay. Ano, ikaray nag-una-unag hana diha? Oh, nangandam na sa kudiri day. Ako nangandam sa ko dire. Uy, sultihan talang ka. Sultihan talang ka, halita ka. Maayo man na kung mahibaw ka, may lang mahibaw ka, nga dili mo angay nga mo puyo dining dapita. Oh, ug asa ba yung papuyon di ay ha Prising? Adto mo sa isla. Sa isla. Way makatugaw. Way makatugaw, kay makatugaw man mo dili sa kamalinaw ning among dapit. Time pa Adto mo dito. Usugo tayo makatugaw in town mi. Uy, Ha? Nagtuo mo lita? Nga kamuray nagpuyo ining dapita, ha? Hay, in town. Uy, in town. Nga, taon na hasol in town mi. Mag-away na mo ang imong bana. Saba kayo. Di mi makatog. Oh, di ba? Ha, lita? Di ba? Oh, O, mauna. At tumupuyo sa isla, uy. Kanang kamuray magpuyo. Aron ang mga agukoy ray makatugaw, matugaw anang inyong away. Agukoy ray matugaw. Ikaw, sad? Asawa man ka, lita? Aron dili mi maapiktahan sa danang inyong kasaba. Asawa man ka na badlungan na. Unya, butayin nagsilensyo ang baba ng bana ni mo. O dili ba, itikstik sa lang away ninyong taon. Oy! Oh, huna-huna nagbahilita. Kay nagkasabot aming tao din eh. Kaning mga silingan din nga magpetisyon mi. Dili sa barangay. Nga mukihan mi o public disturbance ninyo. kiha. Oh, mara na ako tuyo ni mo, ha? Wa ko magita ko botlay, kahusay ang ako gipagita. Pugi ng bana ni mo, uy, asawa ko ka. Saman ka klases pag-asawa, uy. Asawa ka las tolja? Uy, Prising, naunsa. Oo, siga man ka mata. Siga man ang mata ni mo, ha? Nagtuo ka nga mahadlok ko sa kasiga ng mata ni mo. Hay, day, musiga sa ling ako, day. Kapundiron lang. Ikaw, Prising, may sobra ka na, ha? Makalagot na kayo na imong approach na ko. Ubanay ka pa, unta, hinayon mo sa pagsulti, dili kayo mong isog ka diha. Uy, dili na may mag-antos, uy. Kasabot ka ba, ha? Ay lang kung singkasingkahi, ha?
Naglambi na lang nga bili mo diha. Ang imo nagawas ngi. Dasmag doon! Dasmag ayan! Unhi ko. Hadi ay, press! Sige, sige ha! Kapoy na kay ko ni mo! Sabak ka ng bakbak mo! Ha? Sabak ka ng bakbak mo! Sabak ka! Labot pa pang twe. Torpeda. Nausaw ka to mo na ko ha, tanod ko. Sabot mo tanod ko. Ngano magtanod ka? Alondres mo sa ko. Ay, torpeda ni mo kasing. Di ka mo taho ng tanod ha. Persona mo tirti, naunsa mo kay. Authority pa. Unsa gusto ko kamatay ron? Makalagot kang tanura ka, makalagot kang yun apyo. Yo, kang ano naglagot makasing ha? Anong lagot ka? Tungod ka Jellyfair ang imong pag-uwang na mo. Ha? Jellyfair! Unsa? Ano di ba, Per? Oh, Ano? kabantay ko, oy. Kabantay ko, apyot. Pag-uwang ni mo na mo nilita, imong gisiguro kumot akong tutoy. Ay, so. Oh. It is not my intention, Presing. Nga akong mahikap ang gamay ni mong kayong tutoy. Oh, kaya ko ka magkamot. Ay, sos, murag bungas, lubi-lubi mong tutoy. Aba, ay. Ida, murag salwak ang imong tutoy. Halika, lakaw lang. Pagbuwag-buwag mo. Hoy, Presing! Hoy, huwag ka ta mahuman, ha? Oh, pupunta ka lang. Babalik na ko. At kahit butas ng karayong papasukin ko! Lakaw na mo. Timan ini, Presing, ha? I shall return! No retreat, no surrender. Naunsa na di, baby. Mura mahinon mong nagtanaw sini. Di na tani! Unsa? Pailumon ko nila? Halita? Ug masuko ka hamin ba ay lang pagsingka diha? Why magbuhat ako? Ato ana, singka ka naman sa diha. Uy, Bisa ko siya kumuhaton, why makapuong nako? Unsa may nalabot? Ug musinggit ko, ha? Ha? Yang, ila ba tingog? Ang akong gigamit? Sila ba mapagaw? Ha? Okay sa may akong kakasaban? Dili man sila? Ikaw man, Lita. maulagi hinayang imong tingog ayaw pagsingka kay mo reklamo na atong mga silingan diha. O kung sa may sakit kung tiyan, ug reklamo na sila. Pasapogin na ilang dunggan, aron din na sila sa baas kung tingog. Kalagot. Mga managtanon, ng mga silingan. Wah! Bisag magtinarsan ba ko? Why magbuot na ko? Uy, hamin, uy, naunsa pa yung taong ka. Uy, di siya ka makahinay sa imong tingog diha. De! Wis, pailo na ko sila. Nga di ko na mabadlong. Ako ang dunay katungod ni akong tingog. Wa ko magsaba-saba. Suod sila panimay. Ug dili sila tukaran. Niyas tong panimay. Hamin, uy, hilom na yung taon, hamin. Uy! Mga managtanon! Karon yun na. Uy, asa makahamin, asa ka. Manambo ko ng bitana. Tanaw na to makapugong barsil na ko mga may nagtanon. Hamin. Hoy! Mga silingan! Ha! Kay gisabaan mo na ko! Tangtangan ang inyong dunggan! Huwag mo'y labot! Igo na taon, hamin. Uy, suod na nagudiri, hamin. Mga silingan! Kambo malari, kambo! Ako Tarzan, tabang kabos! Jerjer obos! Hamin! Bakba, dali mo ay. Sakti ko nila! Karon, nga maglabot na sila nako! Ha? Gisabaan na sila nako, ha? Gikan karon, mura nag-agong gina kong tingog! Hamin! Kapitan, dahil tao nakita ni mo. Lagas, di mo, pasaag tingog. Kapitan! Hoy, pasaasan mo tingog, hoy. Ay, ikaw Pwede mo, kapitan. Hoy, pahutan na sila, pahutan din. Oo, kapitan. Sa mo kulo na tuyo, ha? Naon, di ko may bawa ka po eh. Pahutan lang. Sa may ato ninyo, ha? Presing, aniyaman mo. Sa may ako alagad ninyo, ha? Kuan ba, doon na lang may isumbong kapitan. Bahin sa ato silingan. O ba kano isumbog ba ninyo, Presing, ha? Isa-isay ko no ang tanan nga panghitabo, be? Kuan, abi ni mo kapitan ba? Huh? Kuan ba, sa kalit lang kap ba? Mm-mm. Isinggit man ni si Hamin.
Ha? Naka-bad trip? Unya, unsa maron ako ikaalagad ka ninyo, ha, Preseng? Kuan, paila na mo reklamo ka ng tawahan na kapitan. Kadit lang. Silingan naman taon mo, hilad man kayo nga mag-away mo. Unya, kapitan. Ay, patawag na ako ang magtiayon. Oh, mga daw! Oy, tanod alod. Tanod, ikaw na ina. Hain mas, Lita? Ha? Ako. Tama ko. Silita mo na ka, no? Oo. Lita! Kuan ba? Kanang naigipadaan sa kapitan mo? Ah, imbitasyon? Imbitasyon eh. Imbitasyon nga sumon. Unsa? Ni ahamin. Asahan na. Di ba sa magha? Sulti lang ko kung sana, sulti ko. Sumon. Ha? Unsay suman, sumon. Sumon. Hmm? Ipatawag tas kapitan. Paadtuon tas barangay hall. Dunay reklamo batok nato. Unsay reklamo? Moadto lang ta hamin, uy. Ko mo to? Pero hamin, kuya, og kanang makuanta, makontepta. Unsay kontem? Pusasan kag diretso. Munang moadto na lang gud tagod. Sige. May reklamo din sila sa barangay, ha? Mga kanahan gani mga atong mga silingan. Ato bangon lang gud nato, mahusay ra lagi ni. Sige, mo to. Ugma man ka. Tambong ko. Wa ako nagipatawag ang mga reklamenti, amen. Lita, kabuunay akong pakikisultihan ba? Ano man, Kap? Unsa ba ila reklamo na mo, ha? Ang reklamo sila, amen. Tungod kay kung mag-away kuno mo og sa imong asawa, saba man kuno kay mo. Di sila makatuog. O kung sa may lang labot, Kapitan? Kuan, amen. Kanang kuan, mag-away mo sa imong asawa ba? Hinay-hinay lang tingog. Unsa man paghinay sa kasaba, Kapitan? Ha? Unsa paghinay sa saba? Makahinay ka ba? Makahinay man. Unsa man taon? Namo gani singgit ka hinay. Ha? Unsa singgit ka hinay unsaon man? Nay, singgit ka hinay ba? Nga singgit? Oo. Unsaon lagi, Kapitan? Pagka na. Hinay! Masublian kagit, Kapitan. Pa! Kamo na saya akong gipatawag, Preseng. Unya, kapitan. Unsa may balita? Dinhi na magud ang magtiayon niya misaad sila nga ila ng hinayon ng ilang tingog. Di ay, salamat. Di na gyud maka-bad trip na sa among pagpangao na unya. Hoy, pagoy-hoy lang mo. Hoy, mga silingan, ragod mo. Taon. Uy, lisod ng batasan na, uy. Sabana niya, kapitan, nga si Amin. Grabe, musinggaak ug basuko na. Ay, kung anong sapungi lang ngayon nunggan. Kunya mapugwat man gyud mi kapitan, lakip ng akong kaning akong bana. Musinggit man sa labi ng asawa niya, musinggit sa daoy. Kaliis na makaayog tingog. Nawa na. Makatuog na mo og mahimbin. Misaad na ang magtiayon, isaad na nako. Salamat kayo, kapitan. Utar gihapon minimo kap. Ay, wa eleksyon oy, Preseng. Lipay ka kap, ha, kapitan? Pauli na lang ko. Oy, bro, Amin! Oy, isa to ka? Tanod ka, di ba, si Alot? Oo, bro, Amin. Tanod ko. Oy, tanod. Wa ka ba apila-pila ng drugas? Drugas ko tao noong sa tao, eh. Mansion man ko na imong bahay. Ha? Mansyon ba, oy? Bisang i-lifestyle check pa ko nimo, wa ko'y mansyon taon. Pero nakabalita ko, tubig-tubigan ka na. Oo, uy. Di ko na ilimod. Tubig-tubig gagyo ko basta mag-uwan. Tubig-tubig ko. Kasagin ko sinuto ko to. Mansa man, Lot? Mag-inom lang mo na ta. Ha? Sorry kayo. Di na ko minom taon. Ano di ka naman mo inom? What? Charismatic naman ko. Wow, charismatic ka na di ay. Ulag eh. Oh, praise the Lord ka na rin, ha? Going straight. Oasis ko tagod. Oh. Biyaan na to ata ng mga bisyo. Nyasa na ka paingon. At ustig bakay. Wala ko kuha. Yan na ay. Abot ng karako. Mayuntag, di ni mo andaron. Mutuman tayo siya gisaad sa kapitan. Ay, ang saon nga reklamador mas kini mga silingan ko.
Lita, Oh, unsa ni? Kadaghan ni ha, unsa ni? unsa ba hamin ba? Kirikot, unsa ni siya, unsa ni siya? Mga bill na uy. Unsa bil? Bayranan gud batag buwan gud mga bayranan suga tubig telepono natahas appliances mauna nag-abot nay. Uy, Tuy uy hamin. Gigamit na nato uy. Mo nang duna gitay bayranan. kadaghan ba ni? Tapos buwan naman. Daghan ba yung bayranan tapos buwan? Unya, Bayri na. wa ko kwarta. Amin uy nayabag kami singgaa ka magudiha. Tingnan naman. Maikog ta sa mga silingan na to maikog ta. Wow! Amin nahunsa man ni siya. Gisaad na ba yakas kapitan ha? Ug masuko ka hinay lang. Hinay lang taon hamin. Ah! Ay, salamat. Kuyawan ako eh. Na ako magmusinggit asad. Oh, nag-away na saan mo, Presing? Nag-away na sa dili kami ka na sila ay magtiayon. Ah, sila. Nag-away sila. Kaaway. Pero kalit di man ba? lang nahilom. Oo na. Inumdum tingali silang gisaan nga dili na magsininggitay. Ay, mayon ta. Huh? Ang kalig yung nahilo mo. Bitaw. Ah, patay, Presing! Dahil lumad! Ah, patay! Ay! Ay! Kalbino! Nilupad! May gani kinakalihay ko! Nahalo sa lumad! Patay! Patay! Apa! Ay! Ako sa nang nilupad! Blagkada! Blagkada nga! Likod kay naong, eh! Nagkaoy alot! Nag-away na saan! Ay! Paminaw ko, murag aluminum na blagkada. Ay, tingog pero nang lupad ang mga gamit! Ah, Presing laban! Tataran! Sa nang nilupad! Tataran lagi! Ah! Kuyaw, ani! Uy! Ay! Basta alot! Ano na yung nilupad? Alot ka ha! Alot! Unsa ka nang nasat ako mo? Arinula! Ahos ka! Tabang Presing! Ulbuta rin ulo! Ulbuta sa ko! Ulbuta Presing! Kayo, alot! Ay! Di na ko ginawa, Presing! Tabang Presing! Di ka na ginawa, Presing! Ani, alot! Wala, Presing! Kaban! Maon taon nila hitapos akong mga silingan na piksan sa kabuang ning bana nako. Di man tuod mo syagit pero nanlupad ang among mga butang sa bay. Unsa na akong buhaton ni akong bana ay pagka putong man ang tawhana? Unsa man og kamoy pasultihon? Lita. Good morning, Lord! Salamat, Yes, Ma'am ma'am. Mary. Thank you kayo. Hello, Thank you, Ate Mira. Thank you. Borte Van Goliath. Ah. Si Bambina, wa po Wagil dire, no? sa itong agawina. Nagkape-kape lang sa tati pre. Salamat kayo. Hello, na pambot. Oy, Ma'am Nenen Moreno. Oh. Thank you kay Ma'am Nenen. Salamat kayo. Ay, adlaw, Ma'am Linen Moreno. Salamat kid kayo. Og ingon man akong pasalamatan ang nag-maintain karon og nagabitan sa Panyawan Herbal Caps. Kaya akong problema, kaya sa iyang mga silingan, may reklamo na iyang mga silingan, kaya ba nagmasuko, pero tingog, dino ka tuhog, sa din nangaon sila, bad trip sila, kay paghungit niya sa iyang pagkaon, disinggitan ni Kalit si Kuan, Hamin. Oo, si Hamin, Oo. nandito sa barangay hall, kayo mo pahal tayo, ilang petisyonan, ilang nagreklamo ba? Nakasabot ba, sige patawag sa kapitan ang magtiayon. Nakasabot ang magtiayon nga, hilom na. Muto na hilom ang ilaway, pero nalupad sa nakaldiro. Langkara. Wa na sound pero ang Oo. sound sa tingog wa na. Tara, pero- dito sa tugpas lang mga silingan. Pay Mga kapon. kakaluoy sa rin taon. Ah. Ang gawa ning tawa ng Hamin, no? Palaway Oo. ni Hamin yun. Yun sa Grabe auto. na sa amin. Oh, grabe kayo. Magsagit-sagit. Limang ka na magsagit-sagit. Mm. Public store ba? Mugara ra bag badlungan sa asawa mugara. Ah! Pura nagtarsan. Hala. Lita. Sahod man yung banan mo. Duklo sa daw sa mo na. Ha? Yung balik dito sa kami, no? Mahal dito eh, di pa badlong. Pero nighagis ka niya buna kuan sa ragisan sa ni Lita. Panihilom sa naman. labayo. Nanlupad lang. Nang hilo rin sila. Wala away pero May- naglupas. Nanlupad lang. Sige. Kang amawa. Mapara na ulit. Mamila na. Oh, salamat. Mira tumulak. Maamalan na. Salamat kay Ate Mer, ha? Salamat kayo. Salamat kayo. Nakasunod. Singita niya ko sa Sige. Ana lang lita, ha? Wala tayo mahimo ani. Oo. No? Kaya, Kamuli pag-usap. Balik mo sa barangay hall.
Salamat ha sa mga pagparang atong tulabanon. Kuna ko,